Abi ata baot yung ay. Dari tadi na amang hindi. Pertakan nyo ate. Kamatin nyo. Kamatin nyo. Kamatin nyo na. Kamatin nyo. Alang nyo. Kaya unay nga bunga titarong na gito yan ang nagmamayatin ni. Po. Naggaga nga talagang mula ni inang ko. Ni, damat nagalanditan. Ay susiguro di sinda na may tirabi ata. Ni, nang, daka mo magamit ti baboy mo. Po. Pakanak man ang baboy ko. Ang manukilo nga tama tayo. Ubing pay datoy. Ngay, pero may gayam nga lalagam no kaya. Pay, listo gumakon. Namang ngay. Tudya nga gid-id da man. Ay gidid da? Ibang kumang kita ay. Ay nako aya. Kung nagadu mga hanganin inawan dito yan. Ni datoy da di tarungan nga napuros di ay. Maya ma. Ay sindayo nga ta. Rabaw. Nang kay mang? Napigang ganas mga no. Ang gana di na partida di baboy ko. Di mo pulos malan lanitan ti sungo kada bitukan. May lag bulbuya ka latat TV na. Te puro rabungan di kuan. Paspasidata ka na natingan. Hindi man inang mo, di man la pulos nga gumata ng gana dinebus la jay karni baboy nga nagpapaiwan na. Ang kay pengarod na nga. May lag bulbuya ka TV na. Kay pitak-pitak kay pengar gaputal-talo na di kapsot kyan. Awa nagbuguak kumanto no malpasa mga rabong mo lang masidan. Ang daw sa bali masidan. Dati na panunot ko tanong makasidata iti karne baboy. Ang rejay. Badaw mga pakpakan ni inang nga di baboy na dyan nga puraw. Kaya kwa, pumanaw sa tatay, napansa dyan na kimarites dyan ni kwa, hindi nga syunay. Di pa may antayo, apan nyo iguyo din ta, apang ko kitaan dyan kambas. No kagura na itong tumaningay. Awan, ata ko, madamot titungtong na dyan, hana tayo madapunan. No, dagtartaray nga pa mangibagata, matapunan tayo di pang-uro na tan. Awan ti mapan magibagata, taltalo tayo mo. Hintayo na, antay guyo dun dyan baboy. Siguro dum lang nga kwa. Wen, siyak bahala. Basta iguyod yo, aja baboy. Narudo. Woy. Ano malani ta buksay? Pertakan nyo Ti ko magmagnatano ko na tayo magdapunan. Ni nakachini-chinilas ay awon pa magam chinilas yung analalay yung ti kwan. Pertak yung. Magkasang nga, singilas ka pala. Daritan ni te baboy yun. Apo, nakalunglong po nga baboy. Nakamay, mayat loonay dito nga kwa ikambas. Ito, iti solusyon ti awan ti langgay. Oh, malanitan man ti buksita. Tukasin yun tama pang ko ayabanday jay kwa. Adi gumatang nga na ikambasak. Kagat kwa malanitan ti buksita. Woy. Yo, ukasin nyo pa lang ata mapang ko ayabanday jay kwa na ikambasak. Woy, guys, napasubo na amangin. Kunak nga mapangko ayabanda jay ko gumatag ngem ni inang gayam ti pangko pangibagaan naspak na amang tata Aritani ni inang ni kasusto aritan nanti suni. Nang. Na amang. Apay manay. Adya baboy mo, guyuyudon na mapan na kano ikambas. May tamang artihan ko kaya nga obrayon. Nay. Apo parta ka baka mo maabutang ka guyuyudon na di baboy yun. Abi ata baot yung ay. Dari tadi na amang hindi. Pertakan nyo ate. Kamatin nyo. Kamatin nyo. Kamatin nyo na. Kamatin nyo. Alang nyo.